Makapahingang hagayod kining obra nga ginama sa usa ka fine arts graduate nga gikan sa iglalabay nga hablon gikan sa Argao. Unsa kahay istorya sa maong obra? Ato siyang ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Naila na ang Argao sa gipasigarbo nilang hablon, apan dili kalikayan nga adunay mga sobra-sobra nga posibleng malabay lang. Inay nga dili gamiton ang mga iglalabay nga hablon sa Argao, napahimuslan kini sa 23 anyos nga artist aron himuong obra maestra. Kini ang gitawag nga Hikot-Hikot ni Chris Glyde Monte, graduate sa kursong Bachelor of Fine Arts, major in Studio Arts sa University of the Philippines-Cebu. Asoy niya nga kabahin kini sa iyang thesis nga creative placemaking, weaving narratives through interactive public installation art. Isip proud Argawanon nga taga Barangay Lamakan, tinguha niyang mapatapok ug mapaligon ang pakikihimamat sa matag usa pinaagi sa iyang obra. Pinaagi sa akong obra, gusto na kong mahinumduman sa matag Argawanon ang panaghiusa o connection sa matag usa ba. Kay bisan pa man sa kapaspas sa kalambuan sa mga lugar. Sama sa Hikot-Hikot, nahikot usab ang relasyon sa matag partisipante nga mitamang kaniya sa pagpabarog sa iyang obra. Nagsugod si Glyde sa paghuna-una sa iyang obra sukad pa ni atong Oktubre sa nalibayng tuig ug hingpit nga napabarog sa plaza sa Argao ni atong buwan sa Mayo. Sa pangutana, kung nganong susama og punuan sa kahoy ang iyang napiling disenyo, matod niya, ang kaning obra nga ginama sa iglalabay nga hablon, nagsimbolo siya sa Sali Argao tree. Din kaniadto diri sa among lugar magtapok-tapok ang mga lokal sa una. Ug karon gusto na ko may numduman og mahugtan pa ang relasyon sa usag-usa pinaagi sa paghikot. Mapasalamaton siya sa Argao LGU ug sa nang residente nga mitabang kaniya aron mahuman ang iyang obra nga nagsimbolo sa tatak Argawanon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.